Si Pam Baricquatro mga kabombo niingon nga ngano kunong i-question ang nagasto sa Office of the Vice President kang Sara Duterte ba nga 125 million gigasto og 11 ka adlaw. Ang angay kunong question nun kining Pasigarbo sa Sugbo sa province of Cebu nga nigasto og 200 million sa usa lang kuno ka adlaw. Bitaw mato pa ni Pam Baricquatro mo ni kontra ni Governor Gwen Garcia sa umaabot nga piniliay ngano kuno mo question ta nining 125 million ubos sa Vice President ubos sa opisina ni Vice President Sara Duterte sa Vice President Office nga 125 million gigasto og 11 days nga di ay